Opisyal ang gibuksan ang reliyosong kalihukan sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Unang ipaygayon na ang Walk with Jesus nga gisalmutan sa libuhan ka mga debuto. Gawa matarog bisan na kasinati o pag-uwan-uwan ganinang kadlawon. Nagpakita kini sa ilang kaligon sa pagtuo, pagsimba, ingon man pag-ampo ngadto sa Senyor Santo Niño. Alang sa dugang detalye, ania ang report. Alas 4 ganinang punta gisugdan ang Walk with Jesus. Diin giprosesyon ang imahin sa Senyor Santo Niño. Daon dili mahulgan og dagom ang lawod sa mga debuto nga nagbitbit usab og mga imahin sa balaang bata. Nag-iwag ang mga dalang dinagutan nga kandila nga wa mapaong bisan mibundak ang uwan. Ang mga dalang payong ang ilang mga taming aron dili mabasa. Gikan sa Fuente Osmeña, subay sa Osmeña Boulevard, hangtod na sa Basilica Minore del Santo Niño. Sa ipahigayon ng Santos nga misa sa Pilgrim Center, giinstalar usab ang bag-ong Hermana o Hermano Mayor karong tuiga. Sa mensahe, gipanghimugatan sa rektor sa Basilica, Father Pacifico Nuhara, ang dakong gugma sa balaang bata. Si Santo Niño mahihinungdan sa atong pakikiusan o pagigugma. Samtang ang kabugnaw sa panahon, gipainit sa langit ng awit nga Bato Balani. Mahigugma ba kamo kang Senyor Santo Niño sa tinuray? Kana? Inyong turang. Dindot kayo. Kasal kayo. Uwan na among paghigugma ni Santo Niño kat kuan jud ni siya ligon dili ka kuan ang uwan ana. Kayo blessing jud kay tanan nga nakasimba niya nag-uwan na. Samtang malinawon ang Walk with Jesus ug ang novena nga gisalmutan sa 300,000 ka mga debuto. Kauban ni Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.